sa nag-eskwela pa kog high school ug college hangtod nagtrabaho nako, pirmi kong makadungog nga gamiton sa mga cause-oriented group kining pulong Juan de la Cruz. Ingon dahil na sila na ay mga balaod nagihimo ang atong gobyerno apan wala gyud ni makapanalipod ni Juan de la Cruz. Ana ba? Ang kanang Juan de la Cruz ang gihimo ng ngalan para sa mga kabus. Juan de la Cruz kanabang generic nga name ba sa usa ka taong kabus. Juan de la Cruz. Pagsuod na kong seminaryo, ang among gipili nga sa among klase nga kana ganing patron saint Juan de la Cruz man, dito paday ko nakahibaw nga ang Juan de la Cruz mao day na siya ang santos nga nahigugma sa krus. Ang iyang gihigugma mao ang kasakit ug ang iyang gitudlo mao ang paghigugma sa kasakit. Nga siya libro og iyang tudlo nga highlighted sad kaayo kanang iyang gitawag og The Dark Night of the Soul. Kanabang dark night sa atong kalag nga di na kuno di na ta mo bati nga naapatay kalipay. Ngit-ngit baka na bitang murag wa na gyoy makita nga possibility nga malipay pata, mao kuno nay the best moment nga makapractice tas atong pagtuos Ginoo. Nga ang kahayag na las pagtuo mo'y magiya na to ba niya, wa na gid tay makita bisan gamay. Kay philosopher man ni siya nya mystic, ang iyang gihimong description sa kasakit kana yung dark night of the soul. Panahon bitang uban man naghikog, di ba? Ang uban maghikog kay murag anang gitawag nato karon og depression, despair, kana mo na siya ang gitawag niya og dark night of the soul. Unya unsa may solusyon matod pa ni San Juan de la Cruz, kun moabot na gani nimo ang dark night, bisag wa na kay makita, tuuhi nga giagak ka ni Kristo, padayon sa paglakaw kay moabot ra ka dito sa unahan og bakita na sad nimo ang bag-ong kahayag, pero moagi usa ka sa kangit-ngit. Nya damor kuno nga purting kasulid sa kangit-ngit sa imong kinabuhi, inigabot na kuno sa unahan nga makakita kag glimpse of light. Kanang gamay lang jud kuno kayong glimpse of light, ang imo kunong kalipay grabe kayo. Kay maka-appreciate ka sa light kung niagi ka og darkness. Nakasabot mo ana? Wa? Mao nay gitawag og kalipay nga dili lumalabay, permanenteng kalipay. Kana bang nahigugma kas kasakit tungod kay nasayod kang kuyog nimong Ginoo nga gisakit. Mao nang ingon si Saint John of the Cross, i-connect gid ang imong kasakit sa kasakit ni Kristo. Niagi sad si Kristo ana katubit ang gilansang niya sa krus, usa sa iyang mga pulong dito sa iyang 7 last words, ingon siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Ano bang wa na siya nakita nga naapay presensya sa iyang amahan? Naaday panahon nga way presensya ang Ginoo. Di oy naa kanunay ang Ginoo. Pero gi-express lang to ni Kristo isip tao nga moabot gid ang panahon nga murag wa na ta ka-feel nga napay Ginoo. Mao nang daghang text nako nga, Pader, naputos na kus utang, perti na kong daghanang problema, di apay ginagbisyo na kong mga anak, di apay akong bana, gibiyaan ko to na nagpuyo siyang kabit, gilibak pag yung kong maayos akong mga in-laws, o niya, putla na nami sa suga, di apag yung ko'y sakit karong bago, wa na Pader, wa na ni kapuslanang kinabuhian. Amo na gitawag og dark night. Ana. Nya kasagaran sa atong dark nights di ay
bunga ni sa atong pagkamasupilon sa Ginoo. Kanang kada nato supak sa Ginoo makasaha ta. Nga inikasaha nato kanang sala mo nay muda nato ngadto sa kangitngit. Kay ang Ginoo kahayag man, ang sala kangitngit. Mag-anam og kadaghan ang atong mga sala, mag-anam sad og kangitngit. Unya kay si San Juan de la Cruz, si Santa Teresa of Avila, mga buutan man to, wa man to isa, si Kristo wa man sa isa, ngano mang experience man sila og dark night. Hibaw mo ngano, tungod gyapon sa sala, ang sala sa mga tao nga naglibot nila, maoy nakapahimo nilang gisakitan or gisakit. So sala yun, mo'y hinungdan. Muna si Kristo, ingon siya, naapiktuhan man ko sa silot sa sala, nga mao ang kangitngit, moagi ko aning kangitngit, haron maluwas ang mga makasasala. Mo sa nagibuhat ni St. John of the Cross, ang iyang pag-reform sa simbahan or sa kinabuhi sa mga religious o sa mga pari, dili pinaagig kusog. Wa siya gipangpatay nga mga tao. Wa siya gipanghulga nga mga tao nga kung di mo mag-usab, patyon ta mo. Wa. Dili pinaagig kahadlok ang iyang pag-usab sa tao. Kaya doon naman tayo mga leader sa katilingban na abisan ganig kamo mga ginikanan, di ba? Inyo nang batasan, sige ron. Usba niya na, sige. Katilaw jud kanako ba? Kibaw na biya kag unsa ko ha? Kibaw na biya kag unsay palisiya. Abisa akong pare, moingon man ko, sige, usba na ninyo dong. Sige, usba. Taktakon tagyod mo din eh. Nya moingon sa dayon sa Kristan, may lag kami makasa, taktakon, ikay makasa, way taktak. Lagi na. Di ba naamon taana no? Ako may nagunit sa sundang, ako'y mutigbas nimo. Di amon akong authority nganong imo man kong ipaunay, ako'y mo impose nimo. Munay ato. Pero ang kang St. John of the Cross, ang kang Jesus, ang kang Santa Teresa of Avila nga pamaagi, mao ang paggakos sa pag-antos, ang paghigugma sa cross. Muna ka na mga pobre, giingnan ginang Kristo, bulahan kamong mga kabos. Kinsa man iyang ipasabot ani, ang mga tao nga migakos sa kasakit, kay ang daghan kaayog kasakit niining kinabuhia, mao gyud ang mga kabos. Sila mo'y daog-daogon, sila mo'y way kwarta, sila mo'y way balay, way dungog, way authority, way dignity. Ditawag na sila og rejected, outcast people. Pag abot na ni Kristo, mao ni iyang gisapupo ng mga tao, ang mga sinalikway, ang mga dinaog-daog, ang mga gipang persecute, gipang lutos. Mao na di sa atong unang pagbasa, ang napatibulaag nga katawhan sa Israel tungod sa pagpanglutos, pagpamihag, ingos Kristo, ingon ang Ginoo, ako na ni silang tigumon, dito wala na'y kasakit, magsimba na sila, maghalad na sila, nga way mo disturbo nila. Diin man na niya himoon, asam na himoon niya, na kanang wa na gitay disturbo. Kibaw mo, asa? O mo kibaw? Dito sa langit. Pero din siyuta, samtang ni apata siyuta, himuon na niya sulod sa atong kasing-kasing. Kay ang gingharian sa Dios anhi ibutang sa atong kasing-kasing. Pasabot, ang tao nga nahigugmas kasakit, di na gyud ma-disturbo. Mao nay gitawag og total perfect stability. Daghan makay na to maingon nga ang ako mga anak pa diri di pa man stable. Ana. Hay magid ng stability. Di anas kasing-kasing. Ana. Kamoron stable mo dili. Stable kay mo kay di man mo maningog. Ano bang di na gyud mo mausab, mao na gyud na inyong batasan. Di gyud maningog. Gitubag stable dili. Di na mo maratol.
Din amo masuko. Muso dayon ang panagsa, usahay, ay mga buang montay. Ang stable, wa na'y usahay, wa na'y panagsa. Kay kung na'y panagsa, praning atong power mo, fluctuate panagsa, gitawag nag-unstable power supply. Basta na'y panagsa, wag ay panagsa. Nga naman na may panagsa, kay naasad mo'y pagka makasasala. Sa atong tubag sa Salmo, ang sa tetong tubag, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Mao na siya. Ang atong mga tingog dunggon sa Ginoo basta kabos ta. Gusto mong mahimong kabos, dili? Usa ra may nitubag. Pangutan ako nung na imong tupad, madadara pa na. Ina, gusto ka mahimong kabos? Kay ang kanang kabos, ang Ginoo, magpatalinghog na. Inigsangpit ni mo, Ginoo, tabangi ko, mupatalinghog na. Pero di gani ka kabos, adi, gina magpatalinghog. Nya gusto mo mahimong kabos? Nya gusto mo akong tudluan? O, kana, pamalit mo slot. Basta lagi, makabos gid mo ana. Basta sige mong palit. Lagi. Nya inigsulti na ni mo ana sa Ginoo sa imong mga panginahanglan, mo kuan gina siya. Mutubag dayon. Basta kabos na ka, kaya ang imong kwarta gihurot na nimong palit og slot. Karon jutay para batag halin. Pila na lang niya itong halin diri? 3,839 pa atong halin. Pero ato gyapong pakpakan ang mga namalit ani. Daghan pa kay mo makapahimo ninyong kabos, napay 56,161 kaslat. Lasi ka na be. Hotdo ni natog palit karong December, di ba ini ka January, kabos na ta. Niya ini kasugod sa New Year, tagaan din kas Ginoo og permanenteng kalipay, permanenteng kalinaw, ano sa to di? Permanenteng kahiusa. Sa to divine dopes man atong kwan, divine unity, prosperity and satisfaction. Tagaan ni kas Ginoo permanenteng kahiusa, permanenteng kalambuan o permanenteng katagbawan. Kinsa man kaha sa atong mga kaigsuonan karon og ninyo diha ang wa magkinahanglag permanenteng kahiusa, gusto mo gubot? Di na mapalit og kwarta ang kahiusa. Way kwarta nga makabayad aron magkahiusa. Kanang permanente ha, pwede ihiusa na itong kadiyot para nang muanha ang mga dato nga manghatag og mga kanang pagkaon, amo pundok na mga tao, pero permanenteng kahiusa, di na mabayaran. Bisan sa inyong pamilya, kinusmuray des naong, kinusmuray naong, buhay tingugay, dali kay na. Ikaduha, kinsa may wa nato mangandoy og permanenteng kalambuan, kana bang magsaka ang imong kinabuhi, mag-ana mo kauswag ba, dili mo tigsop nga tuslawom, gakinahanglan gid ta ana ato ng pangandoy ang Ginoo ra say makahatag ana. Matod pa ni St. John of the Cross, kada nimo antos sa dark night, dadon kas Ginoo ngadto sa sunod nga gamayng pultahan, diin imong makita ang glimpse of light. Nya inigsod nimo aning maong pultahan, subay sa maong kahayag, makita nimo ang bag-o na sad ug dako na sad nga lawak sa mga grasyas Ginoo. Nangana nya mo experience sa kuno kag dark night, mao na sa kuno ng panahon nga dad-o na sa kas Ginoo sa lain na sang pultahan, aron nga musod ka dito mas dako pagyud ang grasya mo na ang imo kunong kalipay mag-anam gyud kadako hangtod nga mapapas na gyud ang dark night, pulos na lang kalipay, pero tuwa na dito sa unahan, gitawag na the perfection of our holiness. Nindot kayo no? Oo na siya, pamalit yung mugslat.
Ako bitaw karon mo palit mangyud kog slot. Sige kog palit. Ana, haron ining ka January basin pa diay na nakoy divine permanent divine unity, prosperity and satisfaction kanang katagbawan. Di na siya sayon pero mahimo ginas Ginoo. Usa lagi atong gikinahanglan matud pas Ginoo paminaw sa akong pulong ug sunda ang akong mga sugo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon ang Ginoo, kinsa may nituman sa sugo sa amahan, kadtong maguwang nga niingon di ko moadtos parasan pero nagbag-o ning usab siya siyang unahuna ug mitrabaho siya. O kadto bakang manghod nga niingon, oh moadto ko pa pero wa moadto. Kinsa man kuno nagtuman nato? Ang nagtrabaho, dili tong nisulti lang ang nitrabaho. Pasabot ang importante ang buhat no, dili lang pag-ingon nga bitaw pader nindot jud kayo ng mahalin ng tanang slots kay sus kalambuan gina sa atong simbahan nga nipalit ka ayaw lang sila lay papalita buangon ka nga pagkaanak kawakoy kapalit pa diri galisod gani mis bugas tistingi ko nog ingon nga mopalit ka ug di ba ka kapalit kanang imong bugas ay na nagpalita diri lang kapalit slot. Yung Ginoo ayaw kabalakag unsa inyong kanon ikaugma. Ang balaka man ka, palit lang karon. Ikaw nya pa dito sa may among lungagon ikaugma, ayaw lagi kabalaka. Sagdi lang. Nawa di ba ikaugma, wa lagi apong kay bugas. Pero lipay kay imong kasing-kasing nga nawa ang imong bugas kay imong gihatag ngari sa simbahan. Mo na gibati sa byuda, katubang byuda nga gipangayuan ni propeta Elias og kaning pan isa sus katapusan na lang gining harina og ihatag pa ninako nimo wa na mikanon sa kong anak mga matay nami ingon dayas Elias sige lang ihatag lang ko ng harina ko god paghatag na oy wa mahurot ang iyang harina og ang iyang lana sud sa dugay panahon sige lang gatubod ana at istingin ninyo kanang inyong kwarta anak ninyo ipamalit anang mga ubang butang nya kaon ra mo dito. Way siguro sunod tuig, diabetes na imong ma-experience. Ang pagsakas imong kolesterol. Pero ihatag na diri, wa na kay kaon. Sige lang kag inom tubig. Nya butangan imong jutay ng luya. Ang resulta, hindi ka bagong tuig. Wa na kay kolesterol, normal na. Imong sugar, wa na. Di ba? Hastang imong weight, ni os-os, di naka-obese. Tungod sa imong paghatag diri, wa naman kay kaon. Pero wa ka mamatay. Nga naman, na ay grasyas Ginoo. Ika January, mudaghan din ang imong mga grasya, pero kamao na kang manghatag, alipay na kay imong mga silingan, kay dunay mitubo diha nimo nga kabag-uhan. Unsa man ang pagtuman sa sugo sa Ginoong nag-ingon, paghinatagay kamo, paghigugmaay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao na nindot kayo, mo nang diri sa atong ebanghelyo pag-ending ingon ni Kristo ang mga prostitutes, ang mga kobrador sa buhis nga iladong makasasala, mag-una pa ninyo dito sa langit. Kay pagkabati gid nila sa akong pulong, pagkabati nila sa pulong ni Juan, nituo og nagbag-o sila. Pero kita usahay, siging dipinsa. Pero kamo hinong ni aron nanimba din hasta nang nanimbas online na magsigig yung pangitag paagi kada adlaw sigig yung simba murag liwat siguro mo sa mga prostitutes, no? Gusto mo maliwat sa mga prostitutes nga gisulting Kristo? Gusto mo dili? Ako gusto ko kanang mabag-o ko ba? Mabag-o. Ana, ug maunay nindot nga buhat nga ato karong ikumit niining maong season of Advent og sa ato sang pag-welcome sa season of Christmas. Manindog ta.